Ay, sa doy, kinain tao, day. Nainiwanat siya na ko tayo mga afam din yung labay, day. Cruise, Chart as afam, day. Listen, day, ka na. Ma-discover ta, day. Wanat siya, day. Unlatch po ko, day. To, kasi siguro na siya, share usal tan, day. Hi, how are you to find out? Pause ako ha. Oh my god, low battery na ang akong kuan guys. Wala ko yung mahimo ani guys. It's 10% battery low na akong kuan phone and I'm so sorry. Gusto ko mag-live cause para malinaw ako. Isa na po to. Isa na po yung problema niyo, uncle. Si uncle. Nanguan na po si uncle ba? Gusto ko mag-live dere cause gusto ko katabi but may isa na oras dira. Di ko ka sure dere. Basta if winter, kuan la mo, if winter 13, guys, unsa maron guys? Pinakadungog mo ato. Say problema ani nila, uy. Lagi ko lubaan ko ha. Bisag pataka girahon ya Di ko lubaan ko guys. Ang sinitabo dere. Hoy guys! Oh my god! Na yung mga kuan. Yung gunit ng tagayon guys. Bisag tirahan tag ka ng tatatakbitan. Tatatatak. Wabo habautin. It's actually first time na ako dere and then first time ko na ako nag-experience. Wow. Ambat lang. Dili ambulance. Uy! Hala, all over Briens, tanawa dili siguro. Kato siguro na naalagi kuan lagi. Kana lagi nag-landslide magud sila. Huy guys, ako sa ning sutaon ug unsa hitabo diri kay kanang kulbaan ta sa itag live diri niya uta ka about diri. Tabunan tag snow diri ba. So actually gusto ko mag-live and then sa amang gid na day. Lobat na mata day niya. Ato po sa tao kung saan hitabo sa palibot dahil kay bisig nanay tangki digila ba. So thank you for watching and I hope to see you soon. Then amping mo diha magmasta kanunay char nagmasta ko na ko kanunay niya. Ako na diwa. Bye guys.